알았어. 거길 또 들어간다고? What's up mga kapamilya ng Amigs? Nganong naami danig? Nganong nagtapok mo diya, uy? May social distancing. Itong Explorers Channel, The Bros, Tony School, sa mga vloggers na si Dave, si Kim from CDO Dev. Gikan lang minananaog The Peninsula. You get the truck, come back with the money. That's $2.5 million per head. If you come back alive. Ay, The Peninsula. Part 2 din ang Peninsula? Nade part 1 na? No, katong Train to Busan ka din. So sumpay din ni sa Train to Busan. Ba ni sa Train to Busan? Oh, pero wag abot sa Busan. Patay na yun tanan. Pasin na Furious na to. Ha? Break na sa Pasin na Furious. Lagi no? So, Fast and the Furious yung pasabot meaning very action-packed ang atong salida. If wala pa mo kakita, nice kayo mo na dali mi sa SM Downtown Cinema. And open na day karon. Yes, open na. Starting today. Open na. So, unsa may tabo? Napansin ako, pag abot na ko dito, naka-social distancing gyapon ang mga tao. Yes. Dapat 2 chairs apart. Yes, so safe gyapon ang ato ang cinema. And the same time, nice kay ang movie. Promise. Wala. The best. Pinaka-kuan yung favorite part ng ato. Katong gaguko na yun sila para survival ba? 살고 싶으면 타요. Very touching movie and very action packed. Yan. Yes. Ang akong favorite ato is katong kuan nagdala nga mga bata o katong isa ba nga maayo kay tanan, astig kay tanan. Makita na to JM ba nga kanang grabe kay ang graphics no? Yes, grabe kayong graphics. Super smooth gid ang graphics adto. Yeah, mura siya action pack kay tanan nga murag Fast and the Furious gyud tama. Gani mo siya Tokyo Drift. Lagi. So, nay mga car chases, ganahan mi kay. Realistic kayo ang scene. So, murag naagod ka sa scene po dog ikaw mananaw sa atong movie. Ang iya pong pag story pud kay murag kuan did ba kanang ma-climax? Yes, no? Carried away gud ka sa iyang story kay murag i-attach nimo ang personal kanang experience dito sa movie. So murag kana nimo ang ma-feel. Mga zombie movies sa may nakalahi niya. Kali siya kay sa kuang nabatignan. Nasa yung action o nasa yung mga murag nasa yung ipang-combine ng mga styles niya ba like anong Fast and the Furious murag nasa dito napay pag John Wick ang kayang action sa katong nagdala. So dito ko murag nabilib Katong yung gunfight. yung gunfight niya pagiluwas Kana. So, mura siya very good for a Korean movie. No? talag sa lagi niya nga Korean movie kay mostly na to kita kay mga drama bit. Yan. Pila rating nimo? Kani siya murag nasa mga almost 10 na nila. Lagi. Mga 9.5. 9.5. Tama. I agree. 9.5 gyapon imong ma'am case? 9.5 imong score? 8 ako, 8 ngano man? Kay murag nagamingaw ko itong part na kanang murag comedy bitaw siya tong sa Train to Busan na part 1 murag wala man gud siya murag more on Nag-expect ka to? action and drama man gud siya. More on action. Yes. Pero very thrilling tong katong gipambuyan bitaw katong murag sports. Katong murag sports bitaw sa ilang dikon dito. 야, 61번 빨리 안 나가! 야, 61번! Pero touching kitong moment between katong sa mother and kids. Basta na mother and kids, so pang family gyapon siya, o napod siya action gid nga para sa mga lalaki. Exciting. Alright. Akong score ana is pareha 9.5 and hopefully makakita na mo anila mo dani sa
may SM Cinema, SM Downtown, and very safe kayo. Siguro di lang pwede ang mga seniors o mga kids lang sa siguro ha. Dili pa pwede ang atong mga seniors. Dili lang sa ha. Oo. So kita pwede ba mag-enjoy pero mura gyapon same protocol pag gyapon ta. Face shield and everything. Mura sa to mga migs. Please i-like na ninyo ilang mga page and mga YouTube channel. Ton Escol, It's First Channel, CDO Dev, The Bros, yung mga kauban, mga vloggers na to. Another first karon kay dugay na kita wala nag movie review. Sige lang tag Netflix karon sa salida na gyud ni sa sinihan. Alright? Please subscribe. Don't forget to follow and like and comment. Bye-bye. Sabah!